Bert, okay na niya akong porma, Bert. Okay kay porma ay, mura kag si Paksiw. Ikaw po, Bert, mura kag katong nasa Indian pana. Bert, unsa may gwapong buhaton nato karon? Mangita tag trip ta. Tara, Bert! Ark, nasibuk na Ark. Natay tripan, Bert. Panaang lubot, ha? Sige, ako ulang tira. I-chat ang lubot. Nahanapon mo din ha. Sige na po magtinapok sa kuha. Wala pa ganay ba? Nihilang na may noon. Ark, ikaw na po na Ark. Nagitang lubot Ark. Sige. Sige. Pakilamot yun mo ha. Magkabalos lagi ko ninyo ha. Karon ka, kay wala kay powers ni Spider-Man. Panaon ka na mo ron. I-chat ang kilid. Pagkala, wakay mo ha. Magpakalos ko sa inyo ha. Ark, ni uli si Buktoy, wakabalos. Atangan nato na dre, mubalik man jud to. Karon mo, makabalos ko sa inyo ha. Kaya kung pa na, makaigo, piyagin mo, di ba? Karon lang markiha mo, bantay. Uraday, oh. Tugayang bukno yung balik. Uy, init na kayo diri ba? Naara di kang arkiha ka ha. Dako na ba na yung pananay? Da, una-unahon man kayo. Di kanya kuha, dako kayong panan ako. Sakit ka na ba? Asa si Berto, ubalos yung ato. Nanito, nintago. Karoon lang kang Berto ka, ubalos yung sa imo do. Asa ka to si Buknoy ba? Naari di kang Berto ka diya ha? Da, sakit nyo, pausap ka? Wala magkakbuang noy, ako na malay mo anoy. Da, nga nung nag-una-una mo, katilaw nung sa kuang giant pa na, pausap ka? Una-una, yaman may magi ko masako lang ha? Abi niya magdi ko masukol? Buwang ka, musukol japong ka. Kung di ka makayag pana-pana, puspos di ay. Noy, ayaw noy! Ayaw japon?